problema man good. Asa sa Priscilla. trading o sa ano? Taga-trading. Trading. Taga-trading. Ang ako problema, Priscilla, maalaan magod ko nila og budots o bugoy. So, kanta ko na ang good morning towel. Bagon ko na uni mo dun. Ang akong gikabalakan, Priscilla, basig unyag maabot ang adlaw ug ang panahon nga ako tukhangon. Ang sabay angay na kong buhaton. Inyong suot magtatampo, Elisar. Elisar. Eliasar. Dili, Elisar na Balia. Amin na kong Elsa. Ano si Eliasar? Elsa diya. Si Elisar, ang ato ang letter sender karon. Sa kakuang budots. Ano, malaan siya budots? Maala ano budots kay kanang magdala mag good morning taro mo ano. Chuy kaway. Bighan na kayo. Karon na nag-goalton si Elisar kay basin ko na og kaning maalaan si og budots. O kay taga Boulevard lagi ko na siya. Oy, kada bitaw mga tao sa usahay no, judgmental kaayo. Sa ngayon nga taga Boulevard ka, maalaan dayon og kanang bugoy-bugoy. Kana bang kuan? Kay buntog. Buntog. Unya kung bayot bantog. Pero kung mo, bantam. Ginoo ko. Ano ang masabi? Masig brown-brown po na yung buhok at ipres. Karang brown. Ay dili, kuan man siya kanang usab ka call center agent man po din siya. Mo diya. Dili agwa oksidada ang ginakolor sa buhok. Di. Katong tag 60. Bartayulit. Doon ay mas barato pa na. Nasa mga Katong ladis. 6 pesos ang iyang sachet. Katong tinas banig. Ngayon mo uwan, mukaratil tanda ka uwan, kay mo agas man ang color. Dayo sa mga katong tag sa jubos. Jubos. Saan yung pagtunin mo sa noog? Tingnan sa banig. Paano man usually green, red, o yellow? Manang color niya. Color sa sapin-sapin. At, ginoo ko. Muna karon mga isla og kaning kuan kaning tambag si Elisar. Kun unsay angay niya buhaton. Pwede mo siya magpaupaw siguro, Ate Pres? Para di na sa buhok basihan? Oo, unya naglibog gani siya no kun mobalhin ba do siya Pinoy anan aron kuno di siya matahapan nga kanang kuan budot.